Hagasan. Pagpamunto na ng hulog na prakata. Sabi na. Dili bugtok. Kagi ka na ng pulang Pulang ako na. Nasa ko taas ni manong siro. Nahinugan naman Natumpag sa ito niya masulti dili ipapil ng kahoy sahog ka na kahoy Kok daw na istoryan daw niya. daghay anon ba katubag ani diri mo. Daghay anon. Wala lagi ano na mga kahoy. So, ano pa? Daghan naman. Itsa niya. Pangsuksok ang mga stick ko. Aman. No, kadaghan na kay diyan ano eh. Daghan mga panghaling naman. Naglinya mga dere. Pati ng birds ay panghaling naman. Oo. Panghaling. Pisira na di basta-basta. Oh. Da char. Wala gamit-gamit ang kuan bawang sana. Bisagra. Oo. Ibangag ra. Bangagan ra. Ibot naman ang papakasay. Okay kaya. Dire man may nung rolan. Istabay basta. Basta Kuan dire. Sani. Mumukot mo. okay ba yan? Basta hubas. Mumukot. Kakato. Basta drag hinog. Ito ay kambalo. Ikit. Ikit. Ako halilig paano? Kabalo ba ko ani? Ha? Kabalo ba ko ani? Ako rin ko na ni. So, ang lapok ito sa kumbutas niya eh. Grabe yan, ang kalapok na. Pero ba kayo sabon na ni nakikalaba. Ito si Kuya Giovanni. Tuwar man ito, ang trabaho. Masa katunto. Help lang to siya kanay paano? Ha?
paypay? Paypay ka ano. Halina man ay. Ate, hindi na paypay. Ini. Paypay ba yan? Dito to be. Paypay, lang. Sampungin mo sampot para di mo hungaw. Oh, no, na to. Sakit ako mga kuwan eh. Kapit panubida po. Mga tiin. Bumaktas. Subida bahadat ti ah. Basta lagi. Pero kira kan lingaw niya pang to. Kami ba? Biskan kuan lagi. Ulan-ulan ang pinasan ani mga kahoy. Ito ah. Mara lagi may kabaw kalumot nagkuan. Daggan na day mo nakuha nito aday nakuha. Asa. Na tawi. Kantong kuara man kami ni ng rolan. Natapos na sinama. Ah, man si Roland ron. Trabaho. Simbahan. Kada duminggo to sila muli. Nakaan si mama. Parang ramon to ah. Ligi! Ligi ba? Ito pa yung abot. Dagan kay amigas da address ha. Hanang to dawag ko ah. Hanang to diri. Bubuang ko na karon. Asin ang ibutang mo ana. Naman. Mapatay man na sila sa asin.